Coast Guard Substation Lapu-Lapu may kansilar sa tanang biyahe sa Punta Enganio Port padung sa Hetafe sa Bohol, gumikan sa dagkong bawod sa kadagatan nga gihulagway peligro sa mga pasahero. Sa apektado niini ang banay nga kutara nga mamakasyon unta sa lungsod sa Talibon. Apektado sab ang grupo sa mga Taiwanese nga mag-island hopping unta apan nabaraw human kansilaha ang tanang island hopping activities. Gididaan una sa Coast Guard ang mga island hopping tungod kay mogamit kini og mga pump boat nga makuyaw sa kalit-unya nga paghapak sa kusog nga hangin ug bawod. Samtang gitataw sa Pag-asa Visayas nga walay gipagawas nga gale warning ang ilang buhatan alang sa Sugbo ug sa Central Visayas. Apan gitataw ni Engineer Jomar Eclarino sa Pag-asa Visayas nga may otoridad ang Coast Guard nga makakansilar sa mga biyahe kung masinati gani ang grabing bawod sa kadagatan. Ang Philippine Coast Guard ang tag-iya sa barko na-isolate discretion na dili magpadayon sa biyahe if ilabi na nakita nila na dagko ang balod o baloron ang kadagatan. Mga kapuso, nagkaduol ang bagyong Betty sa Batanes. Giisa ang nasuyng probinsya sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2. Matud sa Pag-asa, Signal number 2 usab ang Santa Ana, Gonzaga ug Babuyan Group of Islands sa Cagayan. Samtang giisa ang Signal number 1 sa laing bahin sa Cagayan, Northern ug Eastern portion sa Isabela, Eastern portion sa Ilocos Norte, tibuok probinsya sa Apayao, Northern portion sa Kalinga ug Northeastern portion sa Abra. Nasikpatan sa Pag-asa ang mata sa bagyong Betty mga 350 kilometers sa silangang bahin sa Basco, Batanes. Aduna kini gikusgon nga hangin nga moabot sa 150 kilometers per hour. Posibleng muhinay pa ang bagyong Betty sa mga umaabot nga adlaw sa di pa kini mugawas sa Philippine Area of Responsibility. Base sa rainfall forecast sa Metro Weather, makasinati og mga pag-uwan ang pipila ka bahin sa Central ug Eastern Visayas. Karong adlaw kana gumikan sa hanging habagat ug bagyong Betty.